sa mua lang yun, munang nakaingon sila nga, ang akong bana mo'y hero, unya mo'y nasakripisyo nga kinabuhi araw ng maluwag mo, ang kadaghanan. Kay, ani manggod, nami paabangan. And then, siya, nagpabuhat din na siya kagdanan, umutungano sa daha, siguro kay, natanaw siguro niya nga, basig magpaha, pwede rin siya, muagi atong hagdanan, lapos na dayon sa subdivision, kay tuaman ang dahan, dako nga dahan. Kunya, muto, pagkuan na magod, paghuman na ba sa trahedya, daghan na ni dool na po nga mamsal, magpasalamat, jud miniri ko, ano man, dito mi nakaagi sa iyang hagdanan nga gibuhat. Kung mauba, wala pa ni wash out siya. Before ni wash out, ang inyong paabangan sa mga before nga gi-wash out sa tubig, dito sad sila nakaagi pa sa amo ang ato nga tong among paabangan. Then ang sa balay sad, usa sa amo ang kuan, usa sa nag-abang sa amo ang 2 weeks pa jud nga nanganak. So mutoy diha sa amo niya, nasay anak sad nagamay. Mutoy diha yun sa amo, balitulos sila. So ang ako alam yun do, murag manggod og nagkabuwag di ba lahi ang scenario or murag na ami sa duha ka dimension sa ako siguro murag makaingon ko di man gid ito ingon nga mutuo bitaw mga testimony pero sa nahitabo nako di gyud pwede nga dili nako i-share kay ingon ani magud ang nahitabo kami wa gyud mi maka-feel hangin kay sigado ra gyud ang amoa then sa tanan, siya rin na tuog na mo. Ang katubag ko itaw ng anak, kay 2 weeks pa man nga ng anak. Yeah. Ako ba na natuog? Then mga 4 o'clock siguro, anak. Ni anak na siya nga, inahan, ang tubig ba? Naanang mandapit sa ilang spasya. Siguro mga, kuan lang, mga 3 houses away from sa among balay. Ingon ko, maurag ko niya kung itubag ko. Sige lang, iuna ang mga bata. Si Rinalini, kuan na kay, ang bata, kaya ito, 2 weeks palagi. So, mautoy na itabo, iyang hatod pa niya kay, gamay pa man ang tubig, hatod niya ko na ang motor na to sa chapel. Pagkasunod sila na dayon. Pero iyang itong gialala yung taon kung bagong nanganak. Kani sila. So, iya pagbalik niya, nakuha pa niya ang bag, inisiskwelahan. Murag yun siya nasalbal sa kong mga anak. Ang bag, ragyod nila nga pang-eskwela. Diha ragyod niya, gibutang sa mga tulurasad ka balay, gikan sad sa amoa, iyang gibiling, so ako nabilin sa balay. So, ato nga time, kung sa iyang pagbalik, makitaan ko niya kung saya akong gibuhat sa suod sa balay. So, ingon ani ay, ang nahitabo. Suod sa balay, gipakalma ra yung kus ginoo, kung sa dyan. Muna makaingon dyan ko na, ayun ay si Holy Spirit, tinuod dyan na, duha na sa dyan kapari akong ginoo ni ma. Nga no yun nga buhi lagi ko. So, ingon ani, ang kita mga babae, dugay ta nga mga manugilis, pero ako, gahubo pa, namili pa ko ang isulong. Nangita dyo ko nga, Paris nga green. Wag dyo ko kay nga, kami na di etong tanan, puros ni nga green. Tuting ka na din mo akong favorite color. Pero sa pagpangita lang ako sinina, dugay, nag-ilis ko. Karon, nangita na sa ko sa kanang napsak, okay na sad ko. Then, imo ang laptop, wa man ang sudlanan sa laptop, nangita na sa kung asa. Niya mo to, mga cords, tanan. Hasta ang kaning keyboard, ako pang nada, gisod sa laptop. Ang gisod sa kaning, sa tawagin ni laptop. Karon si kuhunaw na, wala man ang kaning kuan, kanang, sa tawagin ni charger. So, nakapatong man dapit sa katambutanganan, tapos mga sapatos, ako na sa gisod. Karon nakahuna-huna ako, uy, ang mga documents na kuan, okay, sige pa kung okay sa laing clear book. Then, nasuod sa kumuna-una nga, ang mga birth certificate sa mga bata. So, gikuha na ko, nilipot pag yung po ni ato ko sa sala dito, atong drawer. Gikuha na ko, nga tuwa dito, Leoncius file. Yahang files. Pero ang suod ato, tanan, amo ang mga importante marriage contract tanan. Ubalik na sad ko dire sa kantong amo ang may kwarto. Then, mauna to ako nakuanan nga, kana ganing, asa akong chinelas. Huwag ko'y chinelas niya. Ang tubig, dili na ako. Kapot na lang ko ang sapatos, nag-rubber shoes ko. Then, pagkahuman anak na ko snapsak, puno akong napsak eh. Makuan magyudong sa mga papel akong mada. Kanila ginatingani kay, ang kani siya akong eldest, wala man siya sa mua. Nag-apartment man siya. So, upat sa mo kabuok inay, no? Sa apartment, tulong. Then, mauto nga ka na ganing. Ako nang yan ang napsak, nakasiling bag pa ko.
Duol man ako ang printer. Ako pa yung ibit-bit ang printer. Then, hindi ko alam, pangungon ako suot. Pero hayag na dyan. Hayag na dyan ka ang suot sa mua. So, akong ipawang ang suga sa katong, aw kaning kandila. Dito man libutang sa katong bagong nanganak na mo. Then, lipot na sa pustikas kay tuas sa kining sa kanang kusina. Oh. Then, last na kong kuan, ang iro, ako yung bugawon kay ako siyang dadon. Di gyud siya manaog to siya si babaw sa parador. Kani pag-share na ko ni ana dayon ang uban nga. How ka man ma'am naabot sa parador ang imong iro? So meaning, di siya manaog kay na nga no, posible tupong na niya ang tubig. Ipo di man kay diri matumuto nga nakaminumdum naman sa kung ang tubig diri na muto ni gawas ko dili naman jud maabmalak na ko ang purtahan. Kay nibangil naman ang katong trapo. Di bahala na lang kay basig mo dako na gyud ang tubig. Pagawas na ko sa mua, ang tubig is duol na gyud sa first floor sa kanang amo ang atbang na mga balay. Pero nganong didto man jud ko ni agi. So mo to pagkuan ako, pagtamak na ko, elevated man ang amo. So ang amo agianan bali ang sapa dito ra gyud layo pero ana kadulhog. Pero inigsaka na po diri elevated ni. Mo bitaw na kaingon jud ko nga sa kalayo na yun sa amo nga nung nabot pa itong tubig. So, natural, inidulhog ni mo, mauna dito, katong doon na first floor, dito mo ko agi, pero nagdaha, tanawa, nagnapsak pa ko, nagdag-sling bag, nagdag-printer. Ang tuting, naglunok na. Pero pagtunog na ko, istaga diri ang tubig. Karon, alakaw lang dyan ko, kay hayag naman yun. Although, ang tubig is lubog, pero kita na ko akong agian. Mutawag pa unta gay kus silingan pero wa naman day tao kay ako naman lang toy sa among grupo ako na lang day toy last. Di mo to nga birahon naman jud ko sa tubig di ni kuan ko singgit ko tabang katulon akong singgit og tabang ang akong bana mo iya akong nasugatan. Mura jud nig nakahilan ra pero mura man siya wa kailan ako. Ug ako gyud yung gibalik mo na ako awa ko ito for 3 nights. Dili na lang gay ko halos makabarog nga nganong giwa na ko buhii ang printer ana nganong daghan kay mga pangutana akong uto nganong mansan mura man siya buwa kailan ako kay bawo man jud ko nga ako yang balikon muna ko nga hala no pero ang nagpuna na ko grabing langoy wa may sura sila mo bitaw na pagpundok na namo diha nga daghan na nagtapok na mi mga kuno ma'am wala day ka pagkahitabuan na ito sa wala way nga diha mapuni ang usap ko gino sa man ma'am sali way nga dako nagud ngano kuno nakailis pa ko unya ingon din siya nga pag-abot ang ma'am sali dili na joy basa puti pa kay sapatos ko nga wala oy maulagi ya tinisad siya ma giun sa man nimo oy ang imong printer is na pay apo givideohan man gyud nila. Although ang akong sa bagay, sa sige naman ito na akong dagan-dagan, pangita sa akong bana, asa na yung taong siya. Muto nga nabasa na ang uban. Pero ang printer is uy, lang muna nakaingon ko nga, grabe yun ang milagro, nga nang inaana mo ito, nangutana, dyan ko yung father ka ng sa pare sa Pulang Bato o ang pare sa OAD father ka na galing sa nahitabo na ko inaana ba siya nga unsa may imong nakita hayag ungit-ngit ko hayag grabe kay father siya nga uy kuan nang jud ka so iya kong gibasahan atong kuan nga unsa to murag pagatabunan sa pako ingon ana ingko dili baka ano nga pagbalik sa akong bana di ko niya nakitaan kay tubig naman yung tanan naka-shield man ko pero to ako sige or wa ko kay baw muna nakaingon ko lahi-lahi ni og dimension na nakuan mo nang wala oy grabe gyud nasalbar ko daghan ang nasalbar pero yung kinabuhi lagi pod mo ay nasakripisyo pero mauna gyud to last na mo nga pagkita nga nagsugat mi nga wa gyud ko niya tanda ya dito na nga safe na ko tubig mo na to ningon ni ko sa mga silingan nga sili ko ni balik ni mo lagi magmoy ni balik ganina ra niya daghan man ang nakakita niya nga ni balik siya mo tumangutana jud ko pagbalik niya nakit-an ba ko ninyo mingon magud na wala kay og pagbalik niya nakit-an siya nakit-an sa ko kay nagsugat man ni so wala mo na nga mo paglahi-lahi ni og gibuhat atong kuana mo na makaingon ko nga uy, unsa man jud ay kano nya mo to ingon ko nga father ka na bang patay na ka pwede ba ka naa kay pangayoon igatubang nimo sa Ginoo nga pwede pa i-grant and then siya nga
Oo ate, pwede pa dyan. Pero ang inyong pangayoon, dili para sa imong kaugalingon kundi kung wala ka ko niya nakita na nga naglutaw na ko sa tubig. Then iyan ang yung gikuan nga Lord, pwede ako lang. Ako lang kay lisod ba kung lalaki-laki rabaya yun no kaysa kuan kay kibaw mo gyud siya nga grabe sa gyud ako ka strong although dependent ko niya when it comes sa balay pero ana sa eskwelahan kay maestra man sampo kana ganing ya dako sa akong gidayod baya attorney kay district kuan ko sports coordinator so mabolo og kuan mausa na namo labi nag unit meet kay bawo gina din ha sila nga ako'y magdatanan ana din muna nga pero sa balay siya man yun kay more on actions planning ako actions tanan kana gani application siya yun na ya muna ingon anay pangitabo na pwede gyud kuno ka mangayo nga dili para sa imong kaugalingon ko di kay ano niya ano wala man ko niya kakit then natubag na gyud tanan ako mga pangutana kay while amo na siyang gibiyahe 3 nights kay hangyo man gyud ang mga silingan nga ma'am pwede mo bilan sad me muto nga 3 nights mi sa chapel then pag uli na mo sa tuburan chat na akong silingan ma'am sahal ang bag ni Johanna di ara gibili ni Rico sa amuang so samot na gyud ko nga hala kadipol ra niya gibilan sa bag gikan ato balik siya sa balay makit-an jud ko niya pero wala man sa jud ka murag naagid si Holy Spirit munang mukaingon jud ko nga hala no sa nahitabo na ako second life ko na magyud ni so grabe gyud murag gusto ko akong faith kay di kay ko ana mo tuoan ng testimony pero ako makahatag na gyud kog testimony nga naagid ay grabe ka powerful si God pwede mapakunong ang tanan pwede ka mapakalma sige unsay kuan nimo kung buhion lang yung kaniya pero kuan siguro calling sa ginto sa kumbana kay murag daghan ng signs murag gipreparan niya ang mga tao nga malibre lang yun kay katulang 9 family siyang sila kabuok nila ni Anami tungod sa hagdanan namo nakakuan siya nakaabot yun siya dito sa 2nd floor sa bahay ni attorney tungod ra pud kay wa niya giuli ang hagdanan namo dito na o bitaw na gitan-aw ba ala oy ang pinaka safety na balay ma'am sa inyo ha dito imuha man og kuan kay pwede ra gyud ka mo kat sa ato kung makasud lang gyud sa among gate makakuan ka dito uldulawon din ha pero kalsada na siya wala yun